Nobyembre 9, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo ug linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka, ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumduman ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kap-atan ug 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.